Mangaig soon, kaniadto diha pa mo sa pangitin. Apansukad ka mo na imo katauhan sa Diyos, anaanak ka mo sa kahayag. Busa kinahanglan nga magkinabuhi ka mo, ingon nga mga tao na iya sa kahayag. Kay ang bunga sa kahayag, mao ang kaayo, katarong o kamatuuran. Paningkamuti nga makatuna ninyo ang makapahimuot sa Ginoo. Ayaw ka mo pag-apil-apil sa mga daotang buhat na iya sa kangitmit. Hinunoa, ibutyag kini. Kay makauulaw bisan gani ang paghisgot sa mga butang na gibuhat nila sa tago. Ukon ipadayag na nga to sa kahayag ang kanang mga butang, makita ang matuod nga kinaiya ni ini. Kay ang tanang madayag, mahimong kahayag. Busa giingon. Pagmatana nga tulog, bangon gikan sa mga patay, ug danagan ka ni Kristo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Sangyaw sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaon ikaw o Ginoo. Samtang naglakaw si Jesus, nakita niya ang usa ka tawo nga buta, sukad pa sa iyang pagkahugso. Human siya makasulti niini si Jesus, giluwa sa yuta ug nagmasa siya lapok, ginamit ang laway. Unya gihiran niya sa lapog ang mata sa tao o giingnan. Lakaw, panghilamos dito sa Dinaw sa Siloe. Kiningalang nangalan, nagkahulugan, pinadala. Busa milakaw ang tao o nanghilamos, unya ibalik siya na makakita lang. Unya ang iyang mga silingan o ang mga tao na nakakita kaniya, nga nagpakilimos sa wala pa siya maayo ng utana. Dili ba mao kini ang tao nga kaniadto nagpunay lingkod o nagpakilimos? May miingon, mao kana siya. Apan ang uban miingon, dili, pariho lamang silag hitsura. Busa ang tao, umitugan, ako bitaw. Unya ilang gidalangan to sa mga pariseyo ang tao nga kaniadto buta. Adlaw ang ipapahulay kadto sa pagmasa ni Jesus og lapok ug sa pagpabukan niya sa mga mata sa buta. Unya gipangutana pag-usab sa mga pariseyo ang tao kung giunsa niya pagkakita. Ug siya miingon kanila, gibutangan niya lapok ang akong mata ug unya nang hilamos ako ug karon makakita na ako. Pipila sa mga pariseyo miingon, ang nag-ayo kanimo dili gikan sa Dios, kay wala siya magtuman sa balao, mahitungod sa adlaw ipapahulay. Apan ang uban miingon, unsaon man sa usa ka makasasala pagbuhat sa mga milagro kasama niini, ug nabahin sila. Busa nang mutana pag-usab kaniya ang mga pariseyo, nag-ingon ka nang gipabukan niya ang imong mata. Kung tinuod kini, unsa may imong ikasulti mahitungod kaniya? Ang tao mitubag, siya usa ka propeta.
sila mitubag, nataw ka og nagtubo diha sa sala, og karon magpalumaluma kag tudlo kadamo, og siya gipalagpot nila sa sinagoga. Si Jesus nagkabalita nga siya ilang gipalagpot sa sinagoga, unya higit-an niya ang tao o giingnan, mituog ka ba sa anak sa tao? Ang tao mitubag, Sir, tugani ako kung kinsa siya, aron mutuo ako kaniya. Si Jesus miingon, nakakita na ikaw kaniya, ug siya ang nakiksulti kanimo karon. Mituo ako Ginoo. Ang tao miingon, ug unya miluhod siya sa atubangan ni Jesus.